Problema sa luna sa 93-1 pag sinabtanay sa Mandawi City Government ug sa lungsod sa Konsolasyon sa ilang boundary lakip sa nasolusyonan sa Kapitolyo. Cebu Governor Gwen Garcia may presentar sa mga kalampusang nakabot sa probinsya sa Sugbo sud sa iyang 1,100 days isip Cebu Governor. Ano ang report ni Femery Dumabo? Kay dugay ng problema sa Kapitolyo ug sa mga nanimuyo sa mga luna ubos sa controversial nga 93-1. Gipakigtagbuan ni Cebu Governor Gwen Garcia ang mga namuyo niini niadtong Lunes. Nagkasabot na sila nga direktang mubayad ang mga tagbalay ngadto sa Kapitolyo, pinaagi sa housing loan sama sa Pag-ibig Fund o guban pang Socialized Housing Finance Corporation. Sa maong paagi, wa na ang hulga nga mademolish ang mga panimay ug aduna nay dugang kita ang Kapitolyo nga mobalor usab og bilyones ka pesos. Kahinumduman nga sa niaging semana, gi-turnover sa Sancom ang 16 sa 47 ka mga land titles ngadto sa Kapitolyo. Laing highlight sa 1,100 days ni Governor Gwen mao ang pagpinirmahay nila ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez o Konsolasyon Mayor Nini Aligado aron ilho ng ilang utlanan diha sa Cansaga Bay alang sa dugang infra project sa duha ka lugar. Highlight sab sa iyang report ang mga kalampusang nakabot sukad sa iyang pagbalik isip gobernador niadtong 2019 bisan pa sa mga dagkong hagit sama sa nasinating pandemya sa COVID-19 ug ang grabing kadaot nga namugna sa bagyong Odette. Ang Sugbusog program nga gidala hangtod na sa Kabalayan, eskwelahan ug police station. Ang Enhanced Countryside Development Program, Negosyo Sugbo, Sugbo Kahanas, Cebu Provincial Tourism Task Force, kini ang nakatabang udako sa inahinay nga pagbangon sa panginabuhian sa mga Sugboanon, sa ekonomiya, turismo ug uban pa. These two were the worst nightmares that any chief executive could ever imagine. But hey, we survived. And we not only survived, we prevailed. Duga mga infrastruktura, mga daan ug taytayan ang himuon ug kalambuan sa mga serbisyo sa Provincial Government Hospital alang sa mga Sugboanon ang gipaabot. Gani karong Nobyembre, himuon na ang Suri-Suri Sugbo Southern Area. Buksan usab sa mga turista ang CPDRC Dancing Inmates sugod karong Sabado, Oktubre 15. Ang mga dancers sa ubang inmates gisaaran nga makapaubos sa skills training sa TESDA. My message to all of the Cebuanos: buckle up. We're moving on. We're moving forward. We're soaring to great heights because the best is yet to come. Tanang mga mayor sa 44 ka munisipalidad sa probinsya sa Sugbo, mga component cities, mga mayor sa Tri-Cities, mga kongresista, kadagkuan sa regional ug national agencies sa gobyerno ang nitambong sa kalihukan ug nipadanga silang birthday greetings alang sa ika-67 nga kasubaran sa adlaw natawan sa gobernador. Uban ni June Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.